Ano? Ang sa tampo karon itong ating manuno? May nag-aaki na susa ka lalaki nga mapatago lang sa ngan nga waki. Aha. Inya gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga gala dito maglangan ang atong sender si Waki. Usa ko ka vlogger sa YouTube. Maorin taon na akong makikita ko kwarta ni pinagi lang sa vlog-vlog ba. Actually, nagkanig kong followers sa YouTube taon. Mga libon siguro kapin. Mao na ang murag ganaan sa kumusig vlog-vlog taon. Pero ang ako problema kini ako ugangan. Ontario kay me. Wag yung kuno siya makauyo na ning pagsig vlog taon ako. Kay tapulan kuno kung ano di ko mangitag trabaho kong tarong. Pero aron nyo kuno masabtan no. Masabtan nyo ako istorya. Inanawan ako pagsugod ha. Hi guys! Good morning ni Judy ha mga guys, mga followers! Welcome to my channel! Lain sa adlaw sa ito ang paningpad guys no? Okay. Mao na diha oh. Wapo may pabaho. Pero ako okay lang guys. Balagway ka na basta nali awitay ha? Sige mga guys. Pamina mo. Nagwig kumpos para ninyo. Parte ni Gungo ha? Kay kuan maron, kalag-kalag maron mga guys. Okay? I hope nga magustuhan ninyo. Ano ako nang dalit ako ninyo ha? Larga! Tunay ungo ka balbalon ka niya tang dang dang tanadang tang dang. Okay guys, mo to akong pinobre taon gikumpos taon sa una-una na ko guys ha. Actually guys, gimuha na tong CD nya medyo may pagkakaraan ako istorya ninyo. Wa palito to 1 million pero wa madayon kay may atras ang palito saon nga dalimtan og lumag sa tunga sa CD guys. So okay, pero okay lang guys. Just live, okay? Oy. Waki! Ano akong wife guys, oh. So, post na sa taga niyo guys, ha? Naunsa na sa nang bana ni Molina. Nagyaw-yaw na pudang siya rang usa. Ay, nag-vlog na siya, Nay. Vlog na sad. Diyan na buang nagusya ng vlog-vlog. Hello guys! Good morning guys! Good morning. Hi! Hi guys! Ilog niya, ay, waki, ay. Ay, kung apila-apila ng imong guys. Huwag kong ganahian ng guys ni mo. Mother sa doy. What's happened, mother? Why are you so very heblad, ha? Mother, baby. Murag nawa, aron mawa ng imong kainit sa imong, picture ta. Ayaw lagi kong binuangi, diha. Unsa man guys? Smile, mother, smile! Iyan kang ayaw kong... Smile, Ma. Okay guys. Nakuha gising, mother, oy. Bisa gisapot, gising. Tama diha. Inana ko gangan. Basta mag-abot gali may permi itaon siyang sa puton. Pero, ngisi mo po, basta picture na. Mura ni sudan ninyo, Lina. Maura gitaw na naabot sa kong budget, Ma. Oy, wake. Pangitag klarong trabaho, oy. Naunsa paya ka. Pagkanon lang nimo nga akong anak anang sardinas. Unsa nasunugan mo? Sardinas na. Sardinas dahil sudanay, sunugan nila. Oy, wake. Mangita pagkagtarong trabaho para makahatag lami ang sudan sa imong pamilya. May pa. Sa mo kay lang kalma lang na, gamay lang kuha, makadawat ako basta tingaan ako anak mga badana. Ha? Kwarta na. Ha? Okay, kita ba? So, ko kita na yun sunday. Kung makadawat ako, balik ang pagkaon ka ng palitan tingag sinug ba? Sinugbang baboy. Sinugbang buwan. Bungot ni wake. Ayaw to anang waki, Ma. Gikabuangan lang ka, ana. Sige na kay mga ona tao, eh. Noy, ay kung pagkanan ninyo ang sardinas kay kabuhion ko, ana. Pagpalit itong sudan nila, oy. Oo naman, nakaman aning way ayo. Ma. Ako ipalit, babi. Silina lang. Dili pa lang ni mo iuli ang... Para palit, boy. Ako ipalit. Nade kay kwarta. Mag-withdraw ko sa kong bangko. Nade bangko ron. Don't worry, Bader. Mag-withdraw lang ko sa akong washing machine. ATM na dong, di na washing machine. Personal din, ha? Sorry ha. Okay, guys. Biyahan mo, guys, ha? Magpalit ako para naman yung sudan, guys. O sa gusto ni mo, ma? Manok. Manok, ha? Di lang sila magpalit ang manok. Manok ram na yung gusto. O, di raw. Balabay ka aning kaldero, wake. Manok ko kayo mo gusto. Nga, manok dahil ng itlog ba na? O, itong manok. Manok niya po na. Hello, Morte. Ay,
Ay, Oh, ma. kasakit. Naunsa ka? Sakit kaya akong batang. Yang akong mga tudlo, sakit kayo. Hain ko no mabi. Hala. Nanghubag man imong mga tudlo maoy rayuma man ni. Maugid na iandar ani nagtinglaban ako eh. Saon ako ani pagpanglabaron, sakit man kayo. Na ay kagul ana ma. Tumara lang ni. Kay nag-ingon ang doktor nga naghatag na ko ani maayo ni para sa rayuma, mga sakit sa kalawasan. Tumara na. Unsa man na ba? Alaksan FR. Alaksan FR? O ma, ang pinakapaspas nga Alaksan, Alaksan FR. Adunay fast relief formula that works as fast as 15 minutes. Nga mo diretsong mo aksyon sa sakit sa rayuma. Mo nga tumar na ma, 15 minutos, wagtang na ng sakita. Sa imo nga kalipay nabuhay. Oh! Hala, nagkanta-kanta, nakalaban na ka? Ay! Nagkanta naman ka diha? Ay, nanghay-hay na magani ko nga rin. Wala man nakit imong batang, wala mo andar imong rayuma. Ay, wana. May na ka kong pamati. Has kang epektibo sa Alaksan Ifarnak. At Pon Morales, oy, ko mabot magkapanglabaron. Mo nga sugod karon ma ay nagit pagpakawas Alaksan FR. Pagpundo karon ni das imong bag ha. Kay ako adi jud ko mawad ang Alaksan FR diri sa akong bag. O, nak, magpundo na yung ko ani sa kumpag. Ugoy, sulting ng bana ni mo ha. Nga papangitaan na sa tarong trabaho. Kay kung dili, dole, kun pauli din sa ato. Nga no mag-antos magkadini nga may magkakaon dito sa ato. Dini, pastilan. Pakanon ka lang sardinas sa imong bana. May pagpapauli ka dito sa ato. Ma, Gisultihan ko sa kong sawa nga maunay ilahang gipanagsultihan siyang inahan. Pero nga kay ko magod, kaya pa ako kong mahal kay ko sa kusawa. dong pangita na lagklarong trabaho dong uy kay wa kuno kay karong income. Toy wa. Wa di siya may bawo nga daghan kay tato anang vlog-vlog sa YouTube. Sige lang day. Gamay lang giduan. Gamay lang kayo. Basta kadawat ta ng banana day, kwarta na na. Dawatan tas atong income na to di as YouTube day. Gani, abimbro na ko sa grupo sa mga vlogger gali day. Tabangan ko nila day. Kung saan nga daghan kayo nga mga viewers, mga subscribers na to diya. Gani, kung Mular ka kag Hong Kong? umular ka ko. Kuha ko di gani og passport day. Kanang imuhang inahan nga kontrabida kay nako. Di na magbahay. Ako magbahay ra na. Ay na lang anak dong uy. Basta kay nanganti ra bagay si mama nga kung dili kagid kuno makakita og tarong nga trabaho, kuhaon ko niya, papaulion ko niya sa amo. Pita ka baltita sa nang mama guys ni mo. Pita. Kita gid na. Hay, makakita to nimo inikpalit kay dinhi nga wa gyapon kay trabaho, ay way siguro kitkiton ka to. Unsa guys? Balita kita na ako gangan kada anak niya sa mua. Di gyud may tabo nga di may magaway. Mao nga mulikay lang ko. Kung mana siya sa mua. Ay, pre, pupita. Sa'yo lang kaya na yung problema, pre. Ay, kana na yung ugangan. Kana pre wagi expert kay paritino yan na kay iyang ugangan utro sa tumantas po. Pre. Mama. Drangkard. Ipis nitsi. Ipis na, pre. Oo, saman. Ayaw pa daw, pre, na onsa. Imo ko ng pamilya. Kana sila dili na sila kilabot ni mo kung onsa imo mga plano sa imong kinabuhi. Kung sa plano ni mo sa imong pamilya. Kana sila igo na sila sa pag-advise ni mo. Mujur pre. Mujul ko na, mujul. Lisod kayo sa bagad. Sakto sa imong nanonaan pre nga maglikay na lang kay basig imo niyang mainaykan inahanra ba na sa imong sawa. Siyempre, mulaban ko ng imong asawa nga to niya kay iya ko nang nahan. Mauli. Para may samok, mulikay na ako. Sana yan ako kinse. Nawala na ako sa arte-arte. Imong rublagan ito takot. Imong sad ko. Sa kay buhato na ko Kaya dili-laya ng mga viewers ba. Ay, hala. Ano pa doon na Sila nakakugangan. Yay, sugar magnaos gangan. Pudlot ta si Mud. Tuwa na. Kera sa punro ne. Mulikay lang ko. Mutago ko. Ay, anilang ko sa gawas magwat. Pagdalihayo, pagdugay, ha? Oh ma. Ay, palitan ko ng akong anak sa iyang kinahanglan. Ay, tanaw na to, dili pa ma-insulto sa waki. Nga ako'y nagpalit sa inyong mga ilang mga kikinahanglan.
Asa man yung tawhana, uy? Gibiyaan man lang ang bay nga abdi ang pultahin. May gani kay wa mo sudlig kawatan. Kakadiyot, akong tawagan. Guys, bibangting. Silpong guys, bibangting guys. Giyahan kami guys. Oh, Selena. Hello guys. Asa man ka, guys? Gibiyaan man ni mong bay nga wa sila ang pultahin. Gisirahan ko na ganina, uy. Asa di ka? Di ako sungkong. Kung? Oh, gitawagan ka sa kumuha ng mga vloggers ba? Kay naalagi gipilihan nga contest lagi. Kadali rabi. Sure lang kayo ako kuprangidi mo ha. O usar mi ka daw dire. Oh, sige. Asa siya? Milan ka kuno siya Hong Kong. Niya wa manangit. Ha, ka-responsable yung tawhana. Sige ma, mag-ilis ako kadiyot ha. Pidan tawhana. Badlungon, numero 1. Ma, Oh, unsa man na? ang passport man ni Waki. Oh, milarga siya guay passport. Kadiyot, tawagan ako balik ha. Hello guys. Hoy, tinuod na ka sungkong? Yes guys, diyan ko. Diyan ko sukong. Mau may pagtugpa na mo guys. Tadi kay passport. Oy. Mahimo ko ha. Sabog ka kagri way passport. Siguro ka nga imo ng passport? Ay oy. Ano niya man gani oh? Ako gulitan samtang resulti na. O mao ba? Sige. Bye. Ay, naamang kuno siya passport kadto ma. Pila man na kabuok iyang passport do ha? Uy, mapriso siya ng kalaki ha. Criminal case na. Ha? Mapriso gina siya lina. Pero may noon. Ma, dili ka gisud bigtaw dinhi. Unya giplanuhan si Waki. I-set up aron mapriso. Ug mo nang gibutangan og fake nga passport ma. Oh, priso gud siya. Kung di ka gusto mapriso siya, sunugan na. Aron wa ebidensya nga duha ka buok iyang passport. Sunugan na kay fake man na. Sunugan na. Yes guys. Dailan ako sila guys. Nagsusilang niya ako sugko guys. Yes. Smile. Oh. Oy. Guys. Ano sunog guys? Ano ba sunog guys? Niliw ko sila guys. Doon na sila sunog guys. Uy. Patay guys. Nisunog nila akong passport guys. Awag man sa kasalpahis ng bana mo. Nay, nagtiner og duha ka passport. May ragyo ng imo ng gisulong. Mao bitaw ma. Basig mo ni magkapriso sa akong bana. Mao gyud. Hi guys. Usa ninyo gisunog guys. Ha? Ang ako ng passport guys. Ang fake na nimong passport, guys. Naman lagi ka guys. Ingon kay tuwa ka sa Hong Kong guys. Po, may pagabot ako guys. Ay, kung sa kunoy imong gisakyan guys. Aeroplano, barko. Silhi guys. Ang akong passport. Hindi mo tao na gisunog akong passport. Fake pa na nimong mga passport dong. Naman ka nimong original. Yahak, Biani. Unsaon naman na ako, ani, ha? Di ko makalarga, ani. Kalampan, Biani. Unsaon taon, kinsabihin lang, sudugan na ninyo. Ay! Purpinsa, sus, gano'n matawag mo nang ipasunog. Taon, giyahak mo, gisunog akong passport. Gisunog nila, guys. Wow, guys. Pwerte ka taon akong naguta taon nga to sa kong ugangan. Kay siya may nagsulsul sa kong asawa nga sulugon akong passport. Kay fake lagi ko, no? Mauna na akong problema. Happy tara ba may malarga sungkong taon? Pabiyaan ng taon ko taon. Kay wa mo ko'y passport. Usaon mo rin ako, ani. Usaon man ako, be. Usaon din ako akong ugangan. Be, kuno, kung kamoy pasultiyon, ani, be. Tabagi ko ninyo, be. Waki. Hello, good morning, Mama Mary. Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan. Ay, bunta. Sa tanan itong mga iksuna ng Ate Pres. Good morning sa Oo. ato. Iksuna labi na ni Ma'am Ninin Moreno. Good morning ni Moria Ma'am Nen. Sir Lito Estrada. Kay Lawag Ato niya. Sinder, Ate Pres. Si Waki. Waki. Kay kanis Waki, Ate Pres. Vlogger ni siya. Kada bang Oo. usuron sa mga batanon Oo. kung sa na diha nga mo post mo upload sa Kuan. Oo. Facebook. Dili Facebook. Kanang uban gani, Oo. kagado gani Goliath, kanang magkaon sila. Sabi Oh. ko, nay vlogger din na nga akong ganahan kay Moreg. Ganahan sa kong magtanaw nga nagkaon, di ba? May kayo nagkaon? Oo. Nga ganahan sa kong magkaon hinuon. O nagi ka ng vlogger diha nga kanang mag-CR si Ate Pres. Ay, di sa ko, ana. Kanang ako na katong nagkaon nga, bisag ko sa kanon. Puguya na nga. Basta bisag unsa nila na hunaw na Ate Pres nga mo tan-aw ang mga tao kay
subscribers ug mga Kwarta. viewers. Away labot siguro ng viewers ani Ate Pres kanira subscribers. Oh, ni abi mga ni dagko mo- kayong bayad basta. Abi ni mo gulyat, daghan na biyang nakabay ug nindot ani mga vlogger. Oo, daghan kayo. Daghan Daghan kayo. na. Ang number 1 yun nga dato kayo kini Stulfo. Tungod ning vlog lang. Oh, Kani mga pero kuan sa yun, YouTube. may katarungan mas tulfo kay naaman din siya dina sa kuan istasyon nila no Oo. di ba? Kaning para na kaning Dagan sa natabangan Stulfo Ate Pres. Oo. Abot ka sa katong gaigo sa Bagyo ka Ate Pres sa ruling nga Bagyo ba. Naigo ba? Tabangan ba taon ni Kuya Tulfo tabangin sa taon-taon tong Pero kaning mga vlogger bitaw lan nga kaning kaning nay ako nga lan na Ate Charing. Oo. Nay inday hab-hab nga kaon ra gyud ila nga maglaway ka magkaon pero abi nimo kwarta. Daghan na kayo sila Oh. kanang natabangan sa kaning si Ate Charing. Sa Ate Charing. Oo, daghan kayo natabangan tungod sa kanang iyang pag-vlog ba. Nya daghan ang maabot nga kwarta. Mana magkasapi gyud man ni atong sender karon do, di ba? Oo, mao ni si Waki. Waki. Oh, hapit na ni siya kadawat og kanang banana Ate Pres. Banana? Okay, basta makadawat ng banana la. padadaan ka ng banana Ate Pres sa YouTube. Makuha na kanang padung nakakakwarta na. Mao ba? Oh, padung nakakakwarta basta na kay banana kuno ipahatag. Dili mahimog mango? Dili kay ang mga Pilipino, mga unggoy ba kuno? Mga Pilipino ang kay banana ilay pada. Banana? Oh. Ay, dili pwede taong. Mga ganadyo kay taon. Bitaw ang iyang problema ni Waki karon tungod kay gisunog ang iyang passport. Padung ra ba sila larga Hong Kong Ate Pres? Kaya nangilad bagod si Waki nga nato na siya sa Hong Kong pero diha na sa ila, di ba? Oo. Kasi kung sila kapantay yung asawa, yung nanay nga naara sa ila si Waki. Dako nga ilang bahay, mga sa kabantay. Dako nga ilang bahay. Dako kaayo. Kanang gipangisgutan ninyong mga vlogger. Tingali ni Tago. Dili, ditago si Ate Pres. Ditago Oo. siya. Kay iya lagi kuhan kay muli kay sa siya ugangan kay sige lagi sila glalis. Kaya Mo tong tago siya. Di ba kay dako ilang bahay oy kay. Dili, good, Oh, dili, pobre, good. dili siya pobre. Ang kanang Dili pobre, ang arang lang. resulti ninyo Ate Pres, gulyat nga mga vlogger nga matapre sila nakatabang kanang na ang kanisa kang Waki usar gyud kay niya ang iharog yung pagpamakak. Ang iharog yung pagpangilad. Dili, ang iyang problema, kay nasunog ang iyang passport. Lagi, wa pa siya- Mato mo sila Hong Kong, no? Usaon pa man niya pag-adto, pero mahimong tali na mulukat og balik. Pwede ra Ate Pres. Ano? Muli niya na Ano puka. nga nawa, nasunog. Muli niya na pugka. Oo. Mo pirma lang mapabuhat lang affidavit of loss. Malaga akong giingon niya, ang ubay nga mga vlogger nga maayo kayong mga resulta, mga nakatabang, kaning iya, ang yara yung usarag yung kabutang, katong iya pagpamakak siyang asawa, nga wasi mo sulti, nga yung sa tuwan sa Hong Kong, yang passport, abig fake, gisunog. Mao na yung problema lagi niya. Ako pa adto, may piningon to siya nga nalimtan ako, iyan lang tag-ingon, kaya nagbuon pa to. Isulti lang ito siya. Dahil dara ko dire tago ko dai kay adlo ko mama ni mo dai. Di ana lang ito niya. Nalimtan ako niya. Usaon man ana. Usaon man di ana. Nalimtan ako nga nasunog naman. Oh. Kanisad no, kanang ayang asawa, kanang murag ubos sa debu, murag under dibunal pa sa mama tungod kay iniipon mo gud silang puyo. Naipon silang puyo, naglain pa sila. Bisan nag-ipon pa silang puyo. Ang iyang kinaiyak yun. Kadurag yung problema nga namakak siya, ang iyang passport. May piging to niya nga, ay original na, ay naglabti ha. Ang fake mo yung Kunya kunaga. sama niya pag sakto gito unsa niya pag larga kun Uy, passport. wa sa passport. Mao na ni angko na dato siya dai nara ko dire tago ko. Ah. Mao na. Oh, mao na ako ana passport tinuod ayaw nagyugilabti. Mingon siya nga, na dihang passport. Kaya api pa lang fake. No? Fake lang na ibilin, di adiring original. Uy, kanara ba may original? Fake ko na da, or Xerox copy ako na da. Tanawa, di gisunog na inoon. Og Xerox copy sad bam di ba ka kalarga gyud. Ah. Naamay ko ana passport nga makita gyud mo tanan ang imo kuan. Naagyo na sila imurag kanang ID bitaw unsa na ilang taon nga original na Ang passport. yan maging tuyo sa pagka-vlogger is tanan gyud niya ma-record, ma-vlog niya tanan bisan Ganahan maayo. gid siya mag-vlogger. Mag-vlog siya. Ganahan gid siya. Oo. Mao na ni pagod mo dong okay. Kanang tang puro mga maayo. I-vlog na lang diha nga nasunog akong passport. Ay guys, nasunog akong passport ka. Kanang Nasunog akong passport, Kanang puro guys. maayo mo isip vlogger na mo puro maayo kay doon na may penaltihon ako mo koy kalibutan na ng Dili man problema maayog dili bam kay basta ang mutan-aw ganahan nimo sa imong pag-vlog din ha. Stupid ka. pero doon na mo koy penaltihon nga once kuno nga mag-vlogger ka o sa panauban sa kanang social media think
kuno before you click. Ay, vlogger dili na think before you click. Kada lang mo comment ka. Kada mag-post ka din ha og mga unsa-unsa din ha. Mo na ka na think before you kuan You sa na. click. Karon kay nasunog man na imong passport, ang imong bato na maglukad na lang kag balik. Yung imong pag-vlog, magbantay ka na nga dili ka masayop. Kay nung ron nasunog imong passport. Kati ka pinakatibaho sa aso sa sunog. No? Nadya na din sa silab na. Magbantay na lang ka. Magbantay na lang ka. Kay tining imong gihimo karon samot ka magkontrahan sa imong ugangan. Ha? Ug nagkasalamat pa pa nga diyan tong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.